matud pa ginatagad ni President Bongbong Marcos Jr. kay Pbbm ang mga numero gikan sa mga survey sa padayon lamang kini nagatrabaho alang sa kaayohan sa katawhan. Nang hinatsab si Palace Press Officer ug Undersecretary Claire Castro nga dili kini mahimong pang-ilada sa katawhan ug malayo sa kamatuoran kung kinsa ang galihok alang sa nasod. Ato paminaw ng tipik sa pamahayag ni Attorney Claire Castro, Palace Press Officer. Kahit ano po maging numero dyan, ang katotohanan, ang Pangulo, ang siya nagtatrabaho at ang ilan ay nagbabakasyon lamang ay hindi po maaaring pasinungalingan ni naman. So sana po ang mga survey ratings na to ay hindi magsilbing paglilinlang sa katotohanan kung sino ba talaga ang nagtatrabaho at sino ang hindi. Samtang gitubag ni Attorney Castro ang pamahayag ni Vice President Sara Duterte sa impeachable offenses ni Pbbm diin matud niya nga lantawon sa Vice President or ni Vice President Sara Duterte ang mga kaso niini ay manghilabot sa uban. Dugang pa niya nga sa amahang si former President Rodrigo Roa Duterte kini mangutana dihang gikwestiyon ang giingong impeachable offenses ni Pbbm sama sa paggamit og droga.